Mayong adlaw mga bay. Natay tinula mga bay oh, gaso-aso pa. Tambo kayo, diri na to naibutang mga bay. Natay apay mga bay nga naay ginamos. Lord, salamat sa food. Niya unsay giulat mga bay? Kaon ta mga kabanat. Sabaw. Kalami. Banat na. Apay nga naay ginamos mga bay. Itong ni Paris. Sinula oh. Tambok yung sabaw mga bay, latab. Kaunta ninyo mga idol, kabanat. Wow. Shout out there, idol. Happy buwan ng wika di ay. Natong tanan. Sa mga nagmahal diha sa sariling wika. Shout out ninyo. Wow, lami. Ginamos oh. Higop ta mga kabanat. Lami yung sabaw oh. Ganahan ko sa lasa aning apay ba nga butang nga ginamos. Lami jud para sa ako ah. Pero kaning ani ug taas kag BP manay giingon nga ug si Tatay Diggs pa wag mo na lang subukan. Masisira buhay mo. Ako libre mo ko BP. Kabalo ko sa akong dugo. Tan ako ni dasmagan mo yun ani. Kaunta mga bay.
Basta inunahan nila itong sudan, okay naman eh. Importante, masudlan itong tiyan. Busog ta. Paninggulay man god mga idol, kabanat. Nga diri ang taas nga source sa vitamins. Kung sa Tagalog pa, huwag niyong maliitin ang gulay. Ah. Hmm. Nya, urot naman mga idol. Salamat sa pagtanaw og maayong adlaw natong tanan.